Kapitan Inteng. Na, apoy aya po managnaka dito'y salas. Hey, Maulaw akaw. berbero kak nga ro, jay sagay-say kaw. Nakitam? Itay ka ba nagbirbiro? Sagay-say mo't lagayam ti sapsapulam. Ay, sana mabalin ajak ag sagay-say, takatawaan dagiti ko kumarik no makita da ako sukuso to'y buok kaw. Tama daw. Ada di tao ulong ti birbiro kam. Aywan gayam, ay. Ay. Bakit ka na talaga tuyang? Si Kansa mo ti umunang agkabaw. Kapitan, session tayon. Si kalangan tururayan may kakagawan. Ay, mabit lang kagawatan eh. Diyak mabiro kan ti parak. Na, birbiro kang pailaang. Inbatik sa ijay waiting sheet. Inbatik sa ijay balay mi. Anyakit ni Kapitanan. Aya, agkabaw ka na talaga. Kano nakasuot kan katay birbiro kang antiparam. Ay, agure ka. Ayun. Agkabaw kan siyan. Psst. Di may bagbagay ti sa balay. Diyak ka tama mo ang agkabawa. Nang runa dahi akong parik abadaw. Takong trabida unay. Kahit anya ngay maray, nakwinta maun amin ababayada. Wen, sa nga gasot amin ti bayadam. Itad mo nga rodya baryak Na, nagbayad ka na ya. Na, kat naintad kung gibayad ka. 5 gasot di kwarta. Or-orayak laeng di baryak. Awan pa'y intad mo bayad mo. Ay, madiday ka mapaspasamak. Nabayagan asa anak-anak ki pinongol. Ay, aguray kayo. Ay, aglinawag kayo man na imbag. Awan mo ta talaga tinintad na kanya kabayad. Maribanang. 5 gasot dintad ka. Ay, kasangsangpet ko lang amin kahit. Umayak ko magumatang itibagas. Inyawat ka di 5 gasot, maray. Na, awan pa inyaw awat mo kanya ka. Di mo ipilay. Di nakaramidan nga gabaw. Talangan matasyak ti agkabaw. Da kayo man kit day, no asino kada kayo ti agkabaw. Ay sana siya. Nakarkaro sana siya. Nagbayad ka laki din na napankimatang itibugong. Kasano, dandani kami manin nagapakin ni Marikwanang. Tapay manayin. Nagadulaki din ti kaap-apam. Ipapilit na nga main, nga awan inyawat ko abayad ko, kat naglawag nga inyawat ko jay 5 gasot kun kwa na. 5 gasot ko na. Katwan, kakaiso na akwarta. Dayta ngay 5 gasot, Nabatay, ito'y 5 gasot ko dito'y balay. Idi nagsagay-say ka, indisom di talamisan, dayta 5 gasot mao. Ay kastagayam. Nakiapagakiden kini kumari akwanang. Ay, mangibabain ka. Ay nabadaong, madanagan na kaon. Ay, ti pakadanagam. Ay, agkabawa kaon na. Ay, kunakon kahit sikati umuda kapaw. May nagsurusuri ni Marito yang kanyak maray. Kan binayadan nantay utang na. Kayat mo asawan, iso at talaga tinagkamalay. Wen, nakabawan nagayam at talaga. Indiso na kanutay kwarta na itilamisaan. Ay, una yan ni Marito yang. Nukunak tumatasan na siya tagkabaw. Iso Ay, agkabawin at talaga ni Marito yang. Ay, Mare, jagat-gatangak ngay. Ay, gumatang ka? Naibagak matan ti gatangak. Ay, aya. Anya nga mintay gatanga mo, Maray. Ay, may sakamot nga kabaw, Mare. Paminta ti gatangak. Ay, wang gayam. Pasensyakan.
Ni Marituyang to mangiramraman iti kabaw. Adamat tinti kinatangkan da ito'y inangir akar ni. Jak mangalgal. Ay, nagngeg mo, kwarog. Naglaeng nga agreklamo ni Uncle Mo. Kat pulos asaan mo't atimulong anak parte. Na! Wenmot ngamin anggal. Saan kan nga reklamaw? Jak ngarod mangalgal. Ay, di samot ka bakitan na nga upat pinartiyo. Anggal. Da. Kasano ngamin ang makangalngal ka kat di mo matinsuot ti pustisaw. Ha? Ay, kabaw kan na talaga. Agore ka. Ay, wala niya. Jak na isuot. Nangikabilam iti pustisaw. Jak malagip biro ko man ko raw. Pangbiro ka nga eh. Ay, sus. Ay, Ay. dayta tirigat na. Saan ang malagip ni Uncle Mo? No sa dino, tinangikabilan na, kadagiti gamit na. Chip! Aldawan! Ita ka lang ay may diti pardaan. Kasanaw, biniro ko pa iti pustiso ni Anggal Kaw. Ay, mapukpukaw. Hindi na mo no sa dino tinangidiswan na. Ay, kayong pablatter na ko man ay dyan police station. Mabali na yamay. Wine. Wano yung pa-public service na itiradyaw. Nabiro ka kaon. Ha? Inusar na napan iti barangay hall. Ay, agkabawan. Wansa, nagadon ti malipatan na. Nakasuot kan katanti param, kapitan. Ha? Mga nubiro ka manain. Ay, saan dun? Dagita tay pirma, mapapilis. Amin na gito'y. Wen, anda mo bulpenditan. Nakasagaan na amin na. Di talag pirman, taramidam, kapitan. I will start to perma. Wen kasapulan nga min dagita papeles intun bigat. Sa dinoti pagpirma. Kaditi batog tinagan mo, kapitan. Ewan gayam, dito'y. Ngala, agpirma kan. Day, apay nga asim mardang ka. Kakawat, anya nga min ang tinagan ko. Anya, patinagan mo na lipatam. Shh! Don't talk. Di mo ibagbagay di sa bale. Sika ni Kapitan Vicente Bacuyad. Aka Kapitan Enteng. Ay! Nalimutan ko eh! Nagkarumot day tapa nagkabaw mon, Kapitan. Paray, agawid kan? Apay akasasarita na. Amunat? Na? Ay, di na ko na mamaw. Are you sure? Who you anyway? Na, ay, talaga di na ko malagay, paray. Ipatiliw ka no, di mo ibagatin name mo. Na, ay, nagloko kan, paray. Kat no siyak day taoy, ni kumparem. Aya. Kano pa'y tao? Nabayagan, paray. Ito pa'y panawan ti gubat. Nabayagan? Tao? Na, manulaangal daw asaan taan nagkikita, nalipatan na kaon. Agure ka talagi pag no asino ka, tao. Malala, isuro ka no asino ak. Tinagan ka, kahit agrogi no, don't talk anymore. I will tuloy this. Na, I remember already yo. kat ibagam nga rod, ano ang mumaon? Anyan di pangrugyanan? Bako, banyas! Nagluko kan, paray. Sa nagaputa grup-rupa ka banyas, katawagan na ko niti banyas. No di mo pailang masurutan day tao, jaklamaon, ha? Bad! Amukod! Malagip kun! Bad! Dung! Wine! Siyak data! Siyak data! I know it already! Apay, nalabos mo ti pa nagkabaw mo, paray. Ultimo siyak akong pare, malipatan pa yan. Only this time. Kahit, agawid kan? Wala ta maliman. Amam ti pagawidam. Anya kamutin. Wala. Itulog ka kumangkait. Sa adeg, di ka madanagan.
Taya. Bawal tipon tayag dito paradaan. Chip, Amo ka bawal. kahit apay nga rod nga agbunbun tayo kayaw. Apay aya mabutang ka. Wah, agungot na kapitan. Agkabawan ni Uncle Kao. Kabutang mukit dain. Ha? Chip, iso dahi ta sumungat aw. Ay, wala niya. Apay nga imay dito paradaan ni Uncle Kao. Isus, ilimang kong dagiti kwarta. Op. Ay! Angay. Umay ka kadi agungay. Ay, Marap! Chip, ay. Ay! Ungtan na kami kadi Angay. Eh, apay ko mga untan kayo. Awan ba't di basulyo? Ay, talaga hamot nga ang basol may. Awan mo tiraramidan mi amaday. Awan, good boy kami. Ay, agawid ako man. Ay, agawid ka na. Nakaluto siguro ni Anday. Ay, Marap. Isa din ang tipagnaan nga agawid. Ha? Nalipatam ti pagnaan. Ay, kwa itulod na. Ay, siyak mo tinakapila. Ay, Pantayag pa ilang jay pilam, Chip. Ah, Sa akong timakamaw, itulod mo ni kapitan. Badaw, nangikabilam di remote titivay. Apa biro kam kanyak, kat kasangsangput ko lang dito balay. Kaya't ko kumangarod ti agbuya. Di mo biroken kanyak, takasangsangput ko nga raw. Inlamang mo man ako na akon kag. Tadi mo kaya't ngagbuya. Nagkuna! Ha? Amo kontistal mau. Ilamang mau tapno si kalang ti agbuya. Naa? Ay! Kita man tayo kigamaw! Oh! Ha? Ay. Jay remote mat nga agpaiso day tawi. Oh, nakita mo ang tuyang? Wala kit, ipabasol mo kanyak. Uri, naglawagan niya, dakin ka. Ay, agbuya kan. Ahap. Mala, agbuya kan, tapnog sardin kan. Sao ka asaaw, makauma. Pinagsublik ni Mari Tuyang. Tay-tay imay, ando ti customer ko. Apay aya mare. Anya ti problema na. Ay na, kaday ja kinakabaw na ah. Talaga nga agkabawin aya. Wen, nakaron. Ne, isumot day ta sumungad. Ay, Mari Tuyang, anya jay bagbaga maproblema. Ay, mauman sandi ba tong kanyak? Na, imbaga na day ta. Wan maray, Apay ko maamaumaken ka. kasanaw, nagkarumat ngaminan ti kabaw ko. Kahit uray mo't ni Inteng, nakarumat ti kabaw na. Ay wen, puno day ta. Naga daw ti maliplipatan ni Kapitan. Ultimo nagan na malipatan na. Nay. Agsangit batan ni Marituyang. Ay, apa yun, Mare? Ay, una yun, Mare. Agsangit kamutan. Anya ngay ti may tulong taken kwa na, Maribanang. sa dino ti papa nami jay ilay tataba daw. Basta'y tulod na. Damagan pa ilan. Damagak ano sa dino ti pangituludakan ka? Iji ado ti chicks na ah. Ha? Mangkitak man iti pangisukatakin ni Nana Matuyang. Isukat mo ni Nana Tuyang iti sa balay. Katuan, agkabaw mat ngaminain. Anuwag nga iti asawa akas kinkwana. Abay nga ni Uncle, agkabaw mo tayo, ngamsaan mo't nga isukat ni Antay. Dungdungwan nakit di Basta itulod na ko ni Jay Ilay. Ni, paypayapayanak ni Antibanang. Na, ay, no kaya't natagpa ito loud, aglugan langan iti sa bala tricycle. Aglugan kan pari badong. Taitulod na tanikwarog ijay ilay. Diyak kayat. Man-mano ti agpasada ita, tataba daw. Tanangin na ti gasolina. Isong aglugan kan. Ay, papanam aya. Ije kanu ado ti Chek. Kwarog, sumarating ka man. Agbiro kanu iti pangisukatan na kininana Tuyang. Ay! Imbagahan. Ay, unay kamutan pari badong. Apay ngay akasta. Ay kasimot ni Marituyang no isukat mo iti sa balay. Ay, agkabaw nga rudan.
Itat agkabaw, isukat mo iti sa balay. Na, Ha, Eh, si kantumot ngamin kwaraw. ha? Saw ka, saw. Awan preno day tangiwat mo, jaski ka. Ah. idanon ko na ito'y kan ni Marituyan, pare. Ay, saan ang mabalin aluklok-wam ni Marituyan? Planom gayam ti mangisukat kanyak iti sa bali, Nagkunakin ka. Sigay! Isukat nak iti sa balay. Na. Kita man no mailutwan na ka iti kanam, kan maisakduan na ka iti pagdigos maw. Ha? Oray agkabawak, aramidak amin day taparakin ka ba daw? Ay, kwa. Ay, isungarod ang nagbabawi. Ako namang isukat ken katuyang. Naamiris kong dagita. Naamiris ko amin ng dagitar aramidam kanyak. Agpaisaw? Uwen. Ay, nay, ayan nan nga di kwartak. Na? Igam ko lang itay. Inak ko magumatang itinaimas asidaam. Na, imbulsam laing nakabawang manain. Ay! Na? Ay, wen kayam. Adda ditaw. Ay na, ay iba daw ang anyang iti kayat mo asidaam. Isukat, asaan ka maisukat-sukat tuyang? Kaputa, nalaos ti panang dungdungom kanyak, Imbis sa sukatan ka, ayaten ken dungdungwen kalaengan tuyang my love siya. Nagsamit ti pingping mo. Ay, tatabadong. Itirigat ken ginawa. Ayatem ni Nanatoyang. Takas na ti agasawa. Ala sigay. Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jun Rebutaso. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.